Gikonsiderar na karon sa Cebu City Police Office nga person of interest ang driver sa gisakyang motorsiklo ni Rhea May Tukmo niadtong Domingo sa kadlawon Hulyo 16 sa wala pa siya mapalgi nga patay o gisod og karton sa may sitio Umhon, Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Base sa labing uwahing kalambuan sa investigasyon sa kamatayon ni Rhea May, gayong nakuhaan kini sa CCTV mga 30 ngadto sa 40 metros gikan siyang giabangang panimalay sa Barangay Luok, Dakbayan sa Mandawi nga misakay og motorsiklong color yellow. Alas 4 sa kadlawon niadtong Domingo, Hulyo 16, mao kadto ang katapusang higayon nga nakit-ang buhi si Rhea May. Matod ni Police Colonel Ernio Dalugdog, ang direktor sa Cebu City Police Office CCPO, nga ila karon nga giawhag ang driver sa mong motorsiklo sa pagpatimaw sa ilang buhatan aron sa pagklaro sa iyang habig sa nanangatan ni Rhea May. Walay angay kabalakan ang maong driver sumala ni Dalugdog. Sanglit kabahin ra kini sa ilang ipahigayong investigasyon sa kamatayon ni Rhea May. Kuno galing walay kalabutan ang maong driver sa maong panghitabo. Hayan mas labaw pa nga angayan kini nga magpatimaw sa kapulisan aron makatabang siya sa pagsulbad sa linuog nga kamatayon sa dalaga. Gibutyag ni Dalugdog nga sa pagkaron ilan ang gisumiter sa Regional Anti-Cybercrime Unit konrako ang kuha sa CCTV nga gihuptan karon sa kapulisan aron mapa-enhance kini og sa ingon makita ang plate number sa motorsiklo o baka maklaro ang nawong sa driver sa motorsiklong giluwanan ni Rhea May. Dugang ni Dalugdog ngalon ni sa kadlawon pa lang nakit-a na sa usa ka gwardiya sa usa ka subdivision nga nimutang sa may sitio Umhon, Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo ang karton nga gisudlan sa patayng lawas ni Rhea May. Apan wa lang kini lang gitagad, sanglit nagtuora sila nga patay kini nga mananap. Gawa sa maong driver sa motorsiklo nga gihulagway nga dako og matabang sa investigasyon sa kapulisan. Aduna pay laing anggulo karon nga gisubay ang atong kapulisan sa kamatayon ni Rhea May. Apan dili lang una kini nila ibutyag sa pakaron. So habal-habal posible. So mo na siya ang atong makonsider no na persons of interest katong driver mismo sa habal-habal. Kay basig kaila to niya dapat ning pakita na to siya kay nganong wala man siya magkuan o basig nahadlok siya gikinahanglan nato ang iyang kooperasyon. Aside from that, napatay laing lead pero dili lang sa nato i-divulge no kay basig ma-compromise ang ato ang ongoing na investigation. Pero most probably kini siya mailhan gyud ni og kinsa ang nagpatay sa iya. Diwa ni siya gipatay sa kanang murag isa lang ka tawo posible na duha or tulo ka tawo ni. Kay sa kabug-aton atong kuan karton dito siya masakay og isa ka tawo lang gamit ang motor. Posible four-wheel vehicle ang gigamit sa maong mga suspetsado. Ato na ning subay or ipangita atong habal-habal CD. Yes, ato nang gikuan. Ato nang gi-view ang kuan no CCTV footage. Wala ni siya mo gawas dito sa highway. Murabag dito lang pagkakita basig pipila lang ka metro gibalhin ni siya og sakyanan. Samtang gibutyag ni Dalugdog nga ila pa karong gihuwat ang resulta sa forensic unit. Kung wala mabubuhi og asido ang lawas sa biktimang si Rhea May Tukmo. Kini human nga base sa pagtan-aw sa kapulisan sa patayng lawas sa biktima. Aduna kini grabeng bunog og paso sa kalawasan nga posibleng resulta sa pagbubuog kemikal o init nga tubig. Nahinabin usab sa kapulisan ang kabanay sa biktima og sama sa ilang gibutyag sa mga tigbalita. Limitado usab ang ilang kasayuran sa mga lakaw ni Rhea May dinhi sa Sugbo. Plano na nga dalhon sa pamilya ni Rhea May ang iyang patayng lawas sa Mindanao aron didto ilubong. Apan mipasalig sa Dalugdog nga dili maapil sa pagkalubong ang dagan sa investigasyon sa maong kaso. Abi sa investigador og kanang hematoma or kanang tato. Dili di ay kuan dito siya kanang hematoma dito siya. Unya nangalaksi ang uban kay murag something na kanang naigi bubo sa iyang lawas. Unya napoy nakita nga kanang murag stab wound diri may kilid sa iyang nipple. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.